So hello guys, maayong hapon di ay ninyong tanan no. Sa pasensya kaayo nga nawala ko sa pipila ka adlaw o wala ko naka-upload sa akong mga mini vlog or mga videos. Kay lagi ni uli man ko good didto sa amuang bukid or probinsya. So dili kay ko didto maka-upload og mga videos nako or mga mini vlog kay tungod lagi galisod mi didto sa signal. Kay ang amuang signal man gud didto sa bukid, so kailangan pa namo nga moadto mi sa medyo taas-taas bitaw nga bundok para makuha namo ang signal or makapasignal mi. So naay hulog wifi didto, so usahay pod kusog ang ilahang internet, usahay pod hinay kay tungod lagi sa signal kay mawala-wala man ang ang signal nagtugod sa bukid. So mag-change topic today no. So kani nga video ato running Bernice kay atong Bernice ang ako ang mama ni adto sa uma ug nang harvest siya sa gulay nga alugbati kay lagi iya daw ibaligya. Kay may na lang daw kung mahalinan siya mga pila ka bugko, so naa na siya ipalit og bitsin asin ug sabon. So libre na ang iyahang mga sabon ug asin bitsin kung mahalinan siya. So actually, so gabi ipagid na siya sa Bernice nagsugod og bugko sa anang iyahang mga alugbati nga para ibaligya lagi. So wa man nahuman, so mauni nga pakabuntag pod sa Sabado iyahan nang gitiwas og bugkos ang iyahang mga alugbati nga para ibaligya. Ang isa pod ka purpose ana ngano nang harvest si mama og mga gulay nga alugbati og sitaw pod nga gamay sa iyahang mga tinanom. So ang iyahang purpose para pod na ami magulay or mautan or masud-an. Kay sa tinuod lang bitaw jud lisod kaayo sa bukid, dili jud ka makakita didto og lami nga sud-an or makatilaw like karne, isda or manok. Kay wala man jud mamaligya didto og manok or karne, usahay na ay manuroy didto og isda nga tamban pero og naa pud kay kapalit, pero wala pud kay kapalit dili jud pud ka makatilaw og unsay lami didto sa isda sa bukid. So pasensya day kaayo no sa inyong nadungog karon nga saba kaning naamang gyud nanukdok dinha sa muang luyo diha sa silingan bitaw, so nay nagpanday or nagpa-repair guro na sila balay. So ang baligya di ni mama anang iyahang mga alugbati nga bugkos is 10 pesos tira di ay ang isa ka bugkos, so dili pud magmahay kay dako pud ang bugkos ni mama sa iyang alugbati. Pero nakabalo naman daan ang ako ang mama ana nga dili jud na siya tanan mahalin, so dili daw ang ikabalaka og dili mahalin tanan kay lagi amo amang sudanon or utanon. So kung kugi lang jud bitaw ka sa bukid or magtanom-tanom ka sa imuhang uma og mga gulay-gulay, so dili na ka magproblema dito sa imuhang mga sudan. So diri na lang di ay kukutob no sa mga wala pa naka-follow sa ako ang Facebook page, so please follow my page and like. So bye-bye, hanggang dito na lang aking video, kaya salamat sa panonood.